Sunog sa Balamban. Mayong adlaw sa tanang mga katagilungsod. Ilabi na Diyo sa mga nagsunod ug magtatanaw. Dinhi sa kabustang pahina nga maghatod sa mga istorya kaagi, impormasyon, inspirasyon ug panimpalad. Dinhi lang sa Balamban Times YouTube channel. Gihapon, karon, ug napuhon. Apan sa dili pa nakusugdan ang istorya ug kaagi karon. Kung bago ka pa lang sa channel, please support me and my channel. Please like, share, and comment. Ug labaw sa tanan, please subscribe and follow Balamban Times para sa sunod pa natong mga video. Sunog sa merkado sa Balamban. 23 na katuig ang nilabay. Para mabalikan ta ang istorya nga napatik sa ika-4 nga bula sa Balamban Times. Enero 1, 2000. Kini ang mapulang nga petsa. Sa unang panid sa anib sa bagong milenyo, nga labing masalaysayon nga nahipatik sa saksaysayan. Sa lungsod sa Balamban, usa ka dakong sunog ang nahitabuning adlaw sa merkado publiko sa Balamban nga nagsugod sa pag-ubo ang kalayo sa alas 12 sa udto ug nagdilaab sa pagkailap hangtod sa alas 4 sa hapon nga mao'y nakapaog daw sa tanang mga tindahan sa kinatibuk-an sa karaang merkado sa Balamban. Ang bombero sa lungsod sa Balamban gitabangan sa pagpawong sa nagkatay-katay nga kalayo sa mga bombero sa syudad sa Toldo nga mao'y unag nahiyabot sa lungsod sa Naga, Barili, Ninglanilla, Tuburan, ug sa Lapu-Lapu City nga gitawagan ni kanhi Mayor Marcelo Mike Pilapil alang sa pagtabang sa nahitabo nga trahedya. Walay na tinupang tukmang nga kantidad sa nangasunog sa merkado publiko nga nahurot sa pagkaugdaw apang gibana-bana nga usa gatos ka milyon ka pesos. Ang damages sanglit mga balay patigayon. Ang nasunog dagko nga negosyante o ginagmay walay mga punit sa paghipos ang mga tagya. Bumikan ng kadaghanan na mirado sa tindahan kay bagong tuignan. Sa pagsulat ni Henry Trust Year 2000, sumala sa pasyunang pagsusi ug pagtupi sa maong nahitabong sunog. Mao'y hinungdan ang faulty wiring sa ibabaw sa usa ka tindahan sa merkado nga nahimutang at bang sa usa ka sikat nga liyangkuhan karon. Ug sa pagkiblat sa pagsiga, nidakop ang kalayo sa laing pang mga tindahan nga nakapasilaob sa pagsunog sa kinatibok ang merkado publiko sa Balamban. From Balamban Times Local Newspaper, published January 2000. Editorial. Ang publiko sa nahitabong sunog, trahedya sa merkado sa Balamban. Enero 1, 2000. Ang unang adlaw sa unang bulan sa bagong milenyo, gisudlan sa pagtali sa usa ka trahedya sa pagkasunog sa merkado publiko sa Balamban. Nahitabo ang sunog alas 12 sa uto ug minungtad ang kalayo sa pagdilaab hangtod sa alas 4 sa hapon. Natinok sa pagkaugdaw ang tanang mga tindahan nga ang kadaghanan sirado sanglit bagong tuig. Ang publiko ilabi na ang nahitungdan nga tagya sa mga tindahan. Nagpahunaw sa paghanok sa pagmangay sa mga bombero sa lungsod sa Balamban. Hinawang bisan sa nasinating katalagman. Magpasalamat gihapon ang katawhan sa Diyos. Labi na sa patron sa Balamban nga si Senior San Francisco de Asis. Nasa nahitabong sunog, walay nakalas nga kinabuhi. Ngayon sa gipadayag sa huna-huna ug panahon sa mga tao. Katungod kini sa matag-usa, ilabi na sa nabiktima sa sunog. Dinhilang una kakutob at tangi ang ubang panatong mga galit sa mga istorya, kaagi, impormasyon, inspirasyon,
ug paningpalad sa Balambang Times. Gahapon, karon, ug matuhon. Please don't forget to subscribe and follow. Daghang salamat.